Last na ko ninyo makita karon. Sali ka matunay? Mato na ko Japan. Ha? Sa may trabaho mo dito, Nay? Dancer ko sa club. Sure na di ka, Nay? Ay, laglakaw, Nay. Di na ko ninyo makita. What's up, guys? Nara si Nanay Diwia. Ilum dia. Miyang. Oh, unsa man? Ang over ba ko bigyan ta karon. Wa ka bantay nga ikaw pinakaswerte nga babae sa tibuok kalibutan. What's up, guys? Manumbag si Nanay mo. Hawa pa, Diwia. Mulakaw na ko, ay. Ano man? Mahigugmaon. Matinabangon. Buutan. Ug labaw sa tanan. Tisoy. Naramdaman ng puso na dahan-dahan akong Anak, yun to, diskarte eh. sa kada araw natin na pag-uusap meron ng Isa. Wala ka na suko si Nanay. Kisi ko. Ito. Tisoy. Saman. Pwede ka mo ba-disturbo ka dyan? Sama na. Wala lagi na suko si Nanay. Sa wala suko. Wa mo gani na hosti. Ug wala ni ulan di na mo ulit diri. Ay, natamaan yun di ay. Basta tanduay. Sa ato pa to. Bisag kung sa atong buhaton, di na masuko si Nanay si Tua. Murag anak gitan. Manigurado ta to. Atong testingan. Inaaya imong tingog kay basi madunggan ta. Unsa man na? Padool mo dito pag sweet mo. Kaya di na lagi na masuko. Testingan din na to, no? Uwian na wasan. Watch and learn. Kan mo ang ating kamay. at tayong dalawa'y maghasik ng Ngayon yun din sa ko si Nanay. Tawan. Bulak, para nindot ang moment. Ibuto po nini mo dito, no? Kananay ba na tinanom? Bulak inipak kay si Nanay. Ay magsamo nag-inom ko. Sorry, good. Wa man tuyo, ah. Ay, tuyo ato. Abi kay sweet kay mo. Nga naon niyo si Nanay. Ayay, Nay. Sweet kay sila sa imong likod, oh. Wag ka masukuan, Nanay. Nay, kalima na ning bulak akong gibot, Nay. Isugo akong tito. Ito, di dyan rin masuko. Punitan sinilas, ilabay. Napaisa ka sinilas. Kahit man to. Kumuha, abusado ni mo kayo. Nagpuyo na ko. Bisagdaan ta mo. Inyo kong gitandog. Awa to. Kuan mo. Pero sige lang. Last na ko ninyo makita karon. Sali ka maturay. Flight na ako ng gabi eh. Wato na kong Japan. Ha? Sa may trabaho mo dito, Nay? Dancer ko sa club. After ko minyong hapon. Sure na di ka, Nay. Ay, laglakaw, Nay. So kadon ng gabi eh. Di na ko ninyo makita. Nay. Layo na, Tan? Uto, layo na. Wala na si Nanay. Wala na si nanay. Wala na si nanay.